mulaag, mahimo, kanang magpabili na ta diya sa knowledge sa Ginoo, mag-retrain na ta ba? Pabilin ta sa knowledge sa Ginoo, kay mao kana ang ato ang gabayan, kay giprapisi na nga, there will be a great revelation. Mabita na ninitag na kinipulong sa Ginoo, mo kini ang ato ang guidance, kung unsay atong buhaton, kay may tabo man gyud na. Mo nang giingon sa pulong sa Ginoo, ingon pa diri sa Acts chapter 13 verse 26. Men and brethren, children of the stock of Abraham, and whosoever among you feared God, to you is the word of this salvation sent. Awa? Mga tao, mga kaigsunan daw, mga kaanakan, stock of Abraham, kanang stock of Abraham, family ba? Matod pa sa dictionary, kanang family. Kanang naka-standby lang ba? Stock. And whosoever among you feared God, o ngadto kanila nga nangahadlok, katong nangahadlok sa Ginoo, matod pa niya, to you is the word of this salvation sent. Kining pulong sa kaluwasan sa imo ni gipadala, dili sa ila, dili sa tanang tao, kundili katong mga tao o mga igsoon o ang mga kaanakan nga istat ba anang liso ni Abraham ba nga gipromise sa Ginoo, hinumduman nato na sa unsa pagi kita na imong liso, pinaagi sa atong pagtuo. We are the seeds of Abraham by faith. Kinahanglan gyud ta mo tuo. Ang sao na ito pagbato na ng pagtuo, aron mahimot ang liso sa pagtuo ni Abraham, kay si Abraham is the father of faith. Mga bitan inungdan, nga din kita maminaw ta sa pulong sa Ginoo aron ang pagtuo moabot nato. Kung giingon ni Apostol Pablo, faith cometh by hearing, hearing by the word of God. Ya kung walay magwali nato, kung doon na may magwali, unya partial sama sa mga Israelites, doon na pa'y naitabo karon rin sa kalibutan, no? O labi na rin sa Pilipinas. Kung itong bantayanan na, dagay na kita na ko sa Facebook, mga pastor tukuban, mga Christians, gigunitan nilang flag sa Israel. Kanang ningon siya, we will stand in Israel. Diba? Kita ba man sa Facebook? Pagtanaw na ko, tinuod yun nga sila, nagbarog sa Israelites, kay nga naman, wa man sila gug kabasa. Ang pagtuon nila nga ang ilahang gibarogan. Pero ako, sa ako kasing-kasing, mo nang hinungdan na kayo ko, dili ko mubarog sa Israel, kundili sa Diyos sa Israel. Bisa pa usaon niyo pag-pray for the peace of Israel, mismo si Jesus Christ nag-ingon, pray for the peace of Israel, dili na na mahitabo. Nga naman, kaya di man sila mutuon ni Jesus Christ. Muna si Apostol Pablo, na ako'y nabasahan, ngayon ni Apostol Pablo, ayaw mo pagpa-deceive sa peoples of Jewish. Ano mga peoples ba, mga tinumo nga istorya ba? Sa tinuod lang, kung basahon ni mo ang kasulatan nga, nga din si Jesus Christ nagsulti diri, antod ni abot si Apostol Pablo. Ang plano sa Hudiyo, sa Israelites, nga ang Gentiles, mupalo sa custom sa Israelites. Ang Israelite, gusto niya ang mga Gentiles musunod sa ilaha. Which is nga ang Israelites, dili man mutuo kan Jesus Christ. Kung doon naman ituo kan Jesus Christ, kung mo itong gitawag followers of Christ na bisa pag Hudiyo siya, Gentiles siya, usa na lang ta sa Ginoo, kaya atong Diyos po nila. Pero ang gibadlong na ni Jesus Christ ug ni Pablo nga dili ta mag padisib sa ilahang mga tinumo nga istorya nga sila ray iya sa Ginoo. Abi mo, ang naitabo sa Israel, bantayan nato na, duha na ka klase ang ato ang bantayan. Once may tabo na mo na akong gingon sa inyo, mo nang dasikan bomb Nagasaki. Nibuto ang ikaduhang bomb sa Nagasaki, una pa sila ni surrender.
Wala kita karon, ayaw huwatan ninyo, mahitabo pa ang second to the last sign sa pagbalik ni Jesus Christ. Ayaw ninyo huwatan ang second sign of His coming. The second to the last sign, ang ikaduha na. Kay tuluman ninyo ang pinakagrabe whole world mo na akong gingon sa inyo. Para ng pandemya, gitawag ni pandemic, kay ang pestilence is whole world. Ikaduha kaning World War III. Ang ikatulo kaning One World Order. Naisulat na. Buwan bantayan na to. Kay kung mabot na gani niya ang second at third world war, na diin, kuwang na lang yun kung kinsa gayoy masuko o mangisog. Kay naana sila sa threatening tanan, no? Ang Israel, ambot kung undang pa ba na ilang giniray karon. Kita, nagsugod na po na, pumundang ba na ang ilang pag okay, gisulsulan ng Pilipinas nga din dapat musukol. Wala ibantayanan na to, aron kita mahilig ka, mabitaw na nangalagat na sa Ginoo, kay ang Ginoo nagprophecy, there will be a great tribulation. Kanang great tribulation nga mahitabo gyud na sa tanan, gusto sa Ginoo nga kita makabatunta og kaluwasan. Mabitaw na iyon sa Acts chapter 13 verse 26. Alang sa mga tao, o sa mga kaigsunan, o sa mga kaanakan, labi na katong mga stock of Abraham, pamilya ni Abraham ba? Kanang the seeds of promise of Abraham. And whosoever among you fear God, ug kato ng hadlok sa Ginoo, to you is the word of the salvation sent. Gipadala ni sa tuwa, kita nang hadlok sa Ginoo. Kung sa mga ang salvation sent. Kining salvation, sabi niya mo, wala mo ko laing gibuhat ba, sige ko usay, maminaw ko sa mga wali sa mga pastor, kung doon na ba ginagwali nga din, at kanang gustuhan, wag yung tutay pastor nga din. Although, nagwali sila pulong sa Ginoo, makaingon ko kulang lang. Makaibisan gani karon ang ilang wali, nagpaabot ang mga tao og rapture. Ayaw mo pagpaabot og rapture, kaya dili gyud ta rapture until nga dili ta ma-change. Wani si Kristo dire katong mga iya na. Ya unsa na to pagkaiya, labi na nga wa ta na adapt. Mo bitaw na kinahanglan kita ma-adapt ngadto sa kamatuoran. Ya kanang ang kamatuoran mo ay muhatag nato og kanang kagawasan ba? Mo nang ningon siya, the truth shall set you free. Nya unsa man ang truth? Dagay kamatuoran nga wa masulti. Labi na kanang gitawag og the gospel of Christ. Labi na kanang unsay atong sala. Forgive them for they don't know what they do. Wa sila kahibalo unsay ilang gibuhat, kay wa sila nasayod silang sala. Ikatulo, wa sila nahibaw sa kabugot unsa Ginoo. Mo na ko nabasa sa Bible, sa sige na kog nahuna, wa man gud ta kabalo. Mo na hinungdan ang tao, di kabaw mangayo pasaylo, kay wa sila kabaw sa atong sala, sa ilang sala. Kabaw ba mo sa atong sala? Mo bitaw na kong gingon, tulo ka klaseng sala nila. Mo nang dili nato sundugon. Gina ko na mo ang sala nila, mo nang gibalik-balik na ko ni basig nakalimot mo. Mo bitaw nang balik-balikon ko ni aron kamo gayud mahimong interesado. Aron masabtan na ninyo, although sa tinuod lang tanan pulong din sa Bible, ako nang nabasahan. O bitaw na nga kita naata sa last days, katong gingon ni Israel nga, kanang gitawag a little space of grace, karon na ni. Dili ni kaniadto lang, no? Mo nang gingon, siya kaniadto karon og sa umlabot. Mo bitaw na pulong sa Ginoo is a prophetic word nga nagasulti sa umlabot. Mao na ni ato ang bantayan sa umalabot ang gisulti ni Isra, the little space of grace nga para kanila, mao na ni karon. Kay kung kaniadto pa to, wala na tay grasya, wala na tay labot. Mao na ni karon nga nangalagad sa Ginoo. Dili ta makabuot nga nung kadto pag gisulti little space kung sa ila lang, wala na tay grasya karon. So therefore karon nga kita nangalagad sa Ginoo, hinumduman nato tong pulong nato kay wala gyud pagalaktawan nga pulong. Wa bitaw hinungdan ang Matthew, ingon pa ni Jesus Christ sa 5:17, Matthew. Ingon pa niya sa verse 17. Think not that I am come to destroy the law or the prophets. I am not come to destroy but to fulfill. Mo na giingon ni Jesus Christ.
Ayaw ninyo ginuna nga ako ni ani araw pagbungkag sa balaod o sa mga sugo sa mga propeta kanang gipropesi sa propeta. Ni ani ako dili pagbungkag kun dili pagtuman lang. Siya ang nagtuman. Kung sila wa ni agi sa dalan karon siya nagtisting nagpakatao aron siya moagi sa dalan nagisugo sa amahan. Unsay buhaton ni Jesus Christ maghimo og dalan. Mananingon siya, I am the way. No one cometh unto my Father, but by me. Mo na siya ang dalan siya sa iya ta moagi. Kinsa man na si Jesus Christ, ang ubang gani wala kay balok ka Jesus Christ. Sulti lang nila dawata si Jesus Christ, dawatan so man yung pagdawat si Jesus Christ, wala naman siya dili. Doon ay pulong gingon ni Jesus Christ, I will not leave you orphan. Dili ta mo biyaan nga anak o bata nga walay ginikanan. Wabito na ang comforter yang gibilin diri, which is the Holy Spirit, nga mao'y muhatag na itong kalinaw. Manang gingon, my peace I give unto you that the world cannot give. Kaya nga naman, doon ay great revelation nga gipropesi na ni Jesus Christ. Saan na itong pagbaton ng kalinaw na? Tanawang Israel, bisan sila mga anak sa Diyos. O, dili naman siguro sila anak sa Diyos karon. Pero kanang Israel is the land of promise. Doon ay gipropesi sa revelation nga kitang tanan mga turata dito sa Mount of Olive kay dunay gingon sa revelation the New Jerusalem, the city, the fortified city, the kingdom of God. Muna yang gingon katong gipropesi ni Daniel nga dunay kingdom o bato nga di nibungkag sa hulagway sa damgo ni bukod bisan mo nibungkag katong bato ato mo tong kingdom nga diin that kanang kingdom will be forever nga mahimong forever mo na ang gi-prophecy diri sa Bible nga si Jesus Christ mo anhi diri aron maghari hangtod sa walay katapusan. Unahon niya ta nga magpuyo ta diri sa kalibutan aron makatilaw ta pahulay gyud. Kay mo man iyang giingon dito sa Deuteronomy kang Moses 6 days gibuhat niya ang kalibutan pag ikapito dipahulay siya. Unya, ingon pa sa disipulo Peter, ingon pa niya nga ang one day sa Ginoo is 1,000 years ato Mo na nga kita gikan atong kang Abraham hangtod karon nato na-consume na nato ang 6 days nga gingon sa Ginoo. Ilampas mo galing tag 20 years. Ato tang 2,000 years mubalik ang Ginoo. Pero tungod sa iyang long suffering, nga di siya gusto nga ang tanang tao mga laglag kundili, mag-usab yun. Munang na-extension. Muning giingon niya, extension of mercy. Gamay na lang mercy sa Ginoo nga ihatag sa tuwa. Mo bitaw nang ningon ang kasulatan sa Hebrew, let us draw near to the throne of grace with mercy. Kanang grasya sa Ginoo, manuol ta with mercy. Kanang magpakiluoy ta ba? Ay mobot ang panahon nga ang Ginoo, He will not spare people and not pity. Kanang dili siya maluoy, di siya makabaton og kaluoy sa mga tao. Munang gingon, buabot yun na sama itong paglunok niya sa kalibutan. Mirmirong lunok. Wa niya kaluoy ang mga tao. Ang iyang gitagaan ng og chance, walo lang kabuka. O bitaw nang ningon sa Apostol Pablo, ang Ginoo maluoy niya atong gusto niya kaluyan. Ang di niya gusto kaluyan, dili na niya. Mabitaw na nga kita, kinahanglan tagdunay pulong sa Ginoo mo nang maminaw ko sa mga gawali. Okay man pulong sa Ginoo, pero kulang. Pero muna akong giingon kaninyo. Isulti na ako kaninyo ang gospel of Christ. The good news of Christ. Sabi niyo sa good news ni Kristo. Na siya magbuhat o gingharian rin sa kalibutan. Magbuhat siya nga din ipadayon niya ang kingdom ni David nga way pagkapukan. Pero kay nahuman ang term ni David, at doon ay nagsunod, pero wala kahimo. Muna hinungdan si Jesus Christ ni Anhi, aron pagdala og kingdom. Muna iyang giwali ang good news, may tungod gan Jesus Christ, nga adunay kingdom, spiritual lang. Muna ningon siya, seek ye first the kingdom. Pangitaon yun na to ng kingdom. Kaya kanang kingdom, giingon ni Jesus Christ, spiritual na. Pagbati ba? Ang spirit, ang meaning sa spirit is pagbati. Ang pulong sa Ginoo is holy because pulong na sa Ginoo,
Because God is holy. Kung imo nang batiw ng pulong sa Ginoo, therefore, ang Holy Spirit na nimo. Pero kung wakay pulong sa Ginoo, nga di nimong bation, mukanta ka lang, wanang giingon, their lips and mouth, they worship me, but in their heart is far from me. Wanang giingon, they worship me in vain. Sayang lang ang ilahang pagsimba. Kaya nga naman, wala man ang kasing-kasing. Walay pulong na butang sa kasing-kasing. Mo si David ningon, thy word have I hidden in my heart that I might not sin against thee. Wanang hinungdan ang mga tao na kasala sila, bisag na atubangan sa simbahan, naa sa Ginoo, pero way pulong ang kasing-kasing. Ganong niyan sila diri? Was na kabalo, nganong nagsimba sila sa Ginoo? Nganong nagdaig ni Manggani, wa kabalo kung saan pagsimba? O bitaw na, kanang pulong sa Ginoo, tinagog yun na, sukat pa sa kalibutan. Pagtukod sa kalibutan. Matod Manggani sa Ecclesiastes, gibuhat niyang matawom ang tanan, pero wala ko sala kabutang ang wala niya gisulti ang bulaton sa Ginoo. Kay ngano man iya man kuning ipadayag ngadto sa mga propeta, ipadayag niya sa mga magwawali, nga ang magwawali mao ang mga pastor, tagaan niya og spiritual knowledge, spiritual understanding. Munang gingon, kay dili man ni ma-interpret, ingon pa ni Pablo, og private. Dili ni pwede private interpretation nga kinaugalingon lang pag-interpretar. Pareha nang gi-interpret ron sa mga magwawali nga ang rapture mo ay gisaligan sa mga tao karon. Ako mingon ko ninyo sa tinuod lang ang rapture. Patod pa dito sa YouTube na nagwali akong gipaminaw, maulang gyapon kaniadto pa una minaw, maulang gyapon nga din ang rapture is gitawag og caught up. Wala gi word rapture, tinuod na kanang is not, kanang is not lang ka, gikuha lang ka, gigalit ka. Simpre rapture ron yun ta kay namata sa Pilipinas. Dalutan niya dito sa Mount of Olive, kay sa diya nga mubalik si Kristo, mudito siya sa Mount of Olive. Unya ang mga patay mo nagpamangon kanayang giingon sa Thessalonians, kita sabgawon na tagpanganod, magsakay tagpanganod dito ba? Unya ang mga tao makita na nila nga din ang Son of God o Son of Man si Jesus Christ. Mag-mourn sila, ingon pa ni Jesus Christ sa Matthew 24 nga din magmulo sila kanang mag-uulgit sila kay ngano man nahitabo na ang ilahang nadunggan nga giwalit sa mga pastor, pero wa sila nagpakabana. Wabitan ang mingo ko nimo kining pulong sa kaluwasan gipadala ni sa ato nga kining tanang pulong sa Ginoo. Patod pa niya sa verse 18 in Matthew chapter 5 Matthew verse 18, for verily I say unto you, till heaven and earth pass, one jot of or one little shall is no wise pass from the law till all be fulfilled. Muna gingon ni Jesus Christ. Kamatod pa niya, una, think not that I come destroy the law but to fulfill. Ikaduha sa 18, ako kamong sultihan, verily I say unto you, langit og ang yuta manlabay mana, pero one jot. Anong jot ba? Sige na jot. Dot man na, no? Sa ito, dot na. Pero dito sa Bible, jot ba? Tulpok. One jot or one little shall is no wise pass. Kanang little nga gisulti niya ba? Bitag kamay. Dili na mo pass by from the law. Dili na ingon nga dili na mo labay lamang. Mahitabo gyud na hangtod ang tanan mapulpil. Abini mo sa pinakagamay nga gisulti sa Ginoo nga nangalagad sa tao, magisaligan sa mga pastor, abi kay daghan sila. Ang giingon sa Ginoo, padayon kamo little flocks, for your Father in heaven. Kanang nalipay siya nga naghatag sa gingharian. Ang gingharian sa Dios gihatag sa mga gagmayng panon. Wala siya nagsultian ang gitawag daghan. Dili ni padaganay kundili ang giani ni Jesus Christ aron kita makaandam. Kay wala gyud maluwas kundili gani pamukan ang panahon unsa pa ka kanang gitawag og nangalagad adto sa Ginoo. Mao bitaw na ang mga pulong nga gisulti niya dinhi mo nang ayaw mo ka discourage, ayaw mo kaluyo gamay rat ha.
As long nga ikaw tinawag sa Ginoo, di ba? O bitaw na yung gingon 2 or 3 gathered together in my name, I am in the midst of them. Una, ayaw mo kaibog sa daghan, ayaw mo adto sa daghan. Kung dili adto mo sa diin nga ang Ginoo gihisgutan. Kung daghan mo wa nagisgot og pulong sa Ginoo or although nga nagisgot pulong sa Ginoo pero partial sama sa gibuhat sa mga Hudiyo, sa mga Israelites sa unang panahon, bitaw nang gibiyaan sila sa Ginoo. Mao nang ginay giprophecy sa Old Testament, ang kamatuoran nila nawala. The truth departed from Israel. Na ay gisulti dito. Mao na mga Israel wala na kamatuoran, tanawa gud nagsige na sila kagubot. Nagtuo lang gyapon sila, proteksyonan sila sa Ginoo. Ang Ginoo karon nagpanungdom na sa tibok kalibutan, wa na siya pinalabi. Mga circumcised or uncircumcised, mga Jews or Gentiles, mao nang gingon usara na diya sa Ginoo, wa na siya pinalabi karon. O bitaw na si Apostol Pablo mao na ato ang ministro sa mga Gentile nga mao na ang gipadaygan ni Jesus Christ nga siya mao'y mag-sanctify sa mga sacrifice sa mga Gentiles. Kini ato ang pagsimba ba gi-sacrifice na ato pagalingon ato bangon sa Ginoo. Siya mo'y mo sanctified. Mo na inungdan nga sa verse 19 ingon ni Jesus Christ, continue sa Matthew chapter 5. Matod pa niya dinhi sa ikatulo, whosoever therefore shall break one of these less commandment, and shall teach men so, he shall be called the least in the kingdom of heaven. But whosoever shall do and teach them, the same shall be called great in the kingdom of heaven. Kung ito nang musultig ko sa mga tao, bahalag mga suko mo, kay kauntiron ko sa Ginoo nga gamay kay ko sa kingdom of God. Although nagdaag mga pulang ang mga pastor, pero doon ay gingon ni Jesus Christ. Si kinsa katong maga bungkag ining commandment nga list ba list. Who break one of these least commandment, imo nang ipakagamay ng gamay nga mga pulong. Kanang mga pulong nga gisugo sa imo na ipakagamay, min ka baliwala ra man ang simba. Ano man di ko kasimba nga, di ko ka sige baliwala lang na nimo. Mo na yang giingon pinakagamay ka sa kingdom of God. May tendency pa nga mawala ka kay gamay ra gud ka. Wa ka tagig bili sa Ginoo, mabitaw na kitang tanan ni dawat man sa Ginoo, nangalagan man sa Ginoo. Pero mabitaw na nga importante nga kita makalahutay. Kay mo man yang giingon ha, dunay pulong who shall endure into the end shall be saved. Maura na yung maluwas ingon ni Jesus Christ ang makalahutay. Karon ang pangutana, mulahutay ka kapon, basig sa Domingo, mawala na ka. Kaya nga naman ang pagsulay sa kalibutan. May kuyanap na. Ingon ni Jesus Christ sa Matthew chapter 24 verse 12. For the iniquity shall bound, the love of many shall wax cold. O man mga tao nga di na lang wato sa simbahan kay nga naman. Dautan naman ang panahon God, basig matakdan sila. Una nga kamo karon gamay ra ta, padayon jud mo. Utuhoy ang Ginoo, kay ang Ginoo mugahin jud nato. Ni atong whosoever will ha. Kanang willing jud mga lagad sa Ginoo. Mo bitaw na importante, dina na niya daan ang Israel ang commandment sa Ginoo gipadala kang Moses nga matod pa niya ang mga laga daw. Ingon pod ni Joshua ang mga laga dapat katong volunteer sa tibuok kalibutan mga tao. Ang gusto niya mga lagad katulang volunteer kay kabaw gyud ang Ginoo nga mga tao di mga lagad. Wala nga ang nangalagad katong mag-volunteer, katong musaad o katong libre. Kay nga naman aron walay disturbo. Kung ikaw manaad, so therefore paninglon ka sa musaad. Kung ikaw mga lagad nga libre ka, aron walay mubapag nimo. Unya katong mga lagad aron mga lagad siya, katong mo volunteer lang, dili to ingon dili mo volunteer. Kung ingon lang ka mga lagad nga, diday ka mo saad sa Ginoo. O bitaw na kinita na nabi mo sa tinuod lang. Ingon ang pulong sa Ginoo, whosoever will lang ha. O bitaw ng twinkling of an eye lang ang giingon sa Ginoo. Kini nga itong papangalagad, ngandam ta about ang twinkling of an eye, dili al rapture. Because kanang twinkling of an eye, that is our sealed. Silyo nato na nga aron dili na ta mamatay. Kanang twinkling of an eye to change our body into a spiritual body. Mao na ang silyo giingon sa Revelation, do not hurt the earth and the sea until the servant of God will be sealed in their forehead.
Hangtod nga sila silyuhan diya sa agtang. Aron di sila maapil sa Great Tribulation nga ang Ginoo nagbuot na. Siya mo'y nagbuutan ng Great Tribulation. Mo kita ng tagaan tagwi nga din kita muagi sa way of God of peace aron dili na madlok ana. Munang giingon ni Apostol Pablo, why we stand in jeopardy every hour. Ngano magatindog mataanan kakuyaw kanunay matag oras. Mo na ang giingon ni Pablo nga din doon na siya gisulti. Mo ni akong giingon sa inyo the final. Mo ni ang final pulong ni Apostol Pablo sa mga Christians, sa mga tao nga iyang giwalihan, sa mga Gentiles nga din iyang i-sanctify ang mga tao. This is the last. Mo ni ako nabasahan diri, mao na ni ang last nga buot pasabot ni Apostol Pablo. Ang dili makabato nini awa ko'y mahimo mo na niyang gingon dinhi ay sa ako nasabtan lang nga abi nimo unsay gisulti niya dinhi in the 1 Corinthians chapter 15 balikon tan gyud ni kay mao ni kay basig wa ko kasabot ini kay mao ni ang last mo bitan nang nagsulti ko og mga final words of God kay gipangayo ko ni mo ning gibalik although kita nakabasa na ta ginawali na ako ni kanunay ninyo pero do na pagibot pasabot dayon ni Apostol Pablo aron kita maninguha ini kay kun di nato ni matuman ning gisugo ni Pablo mo nang giingon there's no time do na ko'y gitan-aw sa YouTube kanang about rapture do na awit dito amot kabaw ang uban ini katundaan nga Kristiyan kabalo sila sa awit ini atong una pa ning panahon. There's no time when the Son of Man will come and you leave behind. Diba? Wala na'y panahon sa diya nga ang anak daw sa tao nga mo si Jesus Christ moabot, kunya ikaw mabiyaan. No more time. Mabita na samtang wa pa niya ni si Kristo, mangandam ta. Sama sa giingon ni Apostol Pablo in 1 Corinthians chapter 5 sa verse chapter 15, 1 Corinthians chapter 15, verse 23. Nga iyang gingon, but every man in his own order. Christ is the first fruits. Afterward, they that are Christ at His coming. O gumana na ang tanan nga diya kang Kristo, uban na sa iyang pagbalik. Uban na iyang pagbalik. Muna siya, kay si Kristo mao ang first fruit. Siya magud ang unag yung bunga ngadto sa pagkamatay. Siya ang ato ang makita nga siya gyud una na pagkamatay nato. Wala ang iyang gingon. Muambag ta dinhi sa verse 31. I protest by your rejoicings, which I have in Christ Jesus our Lord. I die daily. Kabaw mo sa iyang giprotest? Kabaw mo sa ni-protest? Kanang protestant ba? Kung protestant, katong ni-protest sa Katolik. Nga mo si Moto Dagan, si Has, si kinsa pa tong well-known nga ni-protest karon ang ako na ibawan na nakaagi gani mi, gidala gani mo simbahan sa ang ilang sinina, nakalimot ko na. Manang si Luther, si Martin Luther, graduate na siya ang historiana. Mo nang atong una ako bata pa ako, nagidad pa ko na hindi gyud ako na makalimtan nga gikan mi sa Kalinan. Pagani na mo sa Davao, amot gina ko mangud ba pa siguro ikabalo. Pagani na mo sa Davao, gidala ko ni mama kay ang auntie na mo magwinay una nagsimba dito ka Protestant sa Protestant kang Martin Luther mo nang ako nahimo kong Lutheran na Lutheran pod mi. Pero wala mi nagdugay sa Lutheran kay nibali na po to among ante dito sa Evangelical. Mo tong namalin sila dito. Nya kami nahimo naming Evangelical pero kanang Protestant kay balo ko sa istorya na kay ako man nagikuan gyud gi-research. Wala ang gingon nga gitawag sa Protestant kay ngano man isupat siya sa iyang eskwelahan nga bilang pare kay ngano man dunay usa ka dili niya gusto gyud sa gibuhat nila. Abi niyo unsa? Ang pagbasa sa Bible. Nakita ni Martin Luther nga ang kahon dito sa library before daw siya mo graduate nga di yung pagkaugma magmarcha sila diagi siya og diadto sa siya og kanang library. Istorya na nakita to niyang isa ka kahon nga gikabinahan, gilakan
iyag yung gipaningkamot nga giablihan niya dito dunay sa kalibro nga gitawag og Holy Bible, iyang gikuha, iyang gibasa, nabasa niya ang tanan, wala man ni gitudlo sa mua. Motong nahimong samtang nagmarcha siya, taliwala man siya, wala pa siya kaabot dito sa unahan nga mudawat sa Kitlunga, ni biya siya, ni withdraw siya. Yung siya gitawag ng nag-back out gani. Ni-withdraw siya, nigawas siya. Hantod, nilakaw siya. Kaya nga naman, iyang nahinumduman to iyang nabasahan sa panahon nga diato siya. Gadi nga nung daw gitudlo tong Bible, which is nabasahan niya dito nga about sa Ginoo niya sila, sa mga Ginoo sila. Motong na ay gitawag og Protestant. Dili lang kay siya, si Father Hasford, daga na sila mga Protestante. Nga di siya gusto, nga nga nung wala gitudlo. Ni protest yun siya, mo na mga protest, kanang mga makita mo mga rally, di ba, naalala sila yung protest. Kung sa may lang gi-protest, tagan sila yung mga di gusto, dawa na mga protesta diya. Nga di sila gusto, ano, pamaagi. Si Apostol Pablo, nag-protest po. Muna iyang gingon, ang iyang gi-protest sa atong rejoicing. Nga ang iyang gi-protest, for our rejoicing, sa atong kalipay ba? Gusto sa Apostol Pablo nga kita makabaton og kalipay. Kung sa mga kalipay, mo nang sa verse 23, kay palugit sa Apostol Pablo, kay siya nagsulti ni, but every man, giingnan siya sa Espiritu, nga matod pa, kinahanglan matag tao mabutang sa order. In His own order. Kunya, si Christ is the first fruit, afterward, did that Christ at His coming. So, ang pagi nga babutang siya sa iyang order. Nga mo yang gingon din daw sa verse 36, thou fool, that which thou sowest is not quickened, except it die. Nga matod pa niya mga buwang-buwang. Nga din ang taong gitanom, dili na mabuhi, kung dili mamatay. Sa latod pagkasulti, yan ang gisulti, kaya ang mga tao man dahil mabutang sa order, pero ang order dahil sa Ginoo, mo niyang gingon din But some man will say, how are the dead rise or raise up, and with what body do they come? Kung unsa daw lawasa, nga sila mahitabo. O nang ningon si Apostol Pablo sa verse 36, kay verse 35, ningon manggod siya, nga ang mga gitanom, dili na mutubo, o dili na mabuhi, kung dili na mamatay. Unang buot pasabot ni Apostol Pablo, kunya ang pangutana manggod diri sa verse 35, sa unsang paagi nga ang tao daw kuno, man will say, how are the dead raised up, and with what body do they come? Kay nga naman, mabutang man sa order, unsang klaseng order. Kung na iyang gingon din, sa unahan, ako lang yung i-summarize ninyo, ha? Nga din, nga ang buot pasabot ni Apostol Pablo, ang tao, ilisan siya og lawas espiritual. Muna iyang gingon sa unahan, himuning basahon, nga siya banhawon, i-resurrect. Ug matod pa niya sa verse 37, and that which thou sowest not that the body that shall be, but bear grain, it may be changed to wheat, or to some other grain. Nga kana daw gitanom daw kuno, dili na mutubo lang nga diin, lawas nga diin. Dili magdala og grain kanang bunga ba, or kanang iyahang pagtubo. Mausab yun na sila. Matod pa niya, or some other grain, or mahitabo kinang mutubo siya kalain. Wana ang gingon das 38, but God giveth it a body as He hath placed him, unto every seed his own body. Muna, hatagan daw na og lawas, kay ibutang sa order, sa verse 38, ang Ginoo maghatag naglawas, nga makapahimuot kaniya, unto every seed, his own body, o ang matagliso daw kuno, sumala sa iyang lawas, kay kita liso man ta ni Abraham, o promise, so, ilisan ta niya. Kay si Abraham, bita na si Abraham, sa tinuod lang si Abraham, wa pa sa langit, ha? Si Jesus Christ nagsulti, ang tanan na namatay nga iya ni Kristo, tuwa sa sabakan ni Abraham. Kaya wa pa may resurrection.
Mao na inig abot sa resurrection. Sa verse 42, so also is the resurrection of the dead. It is sown incorruptible o incorruption. It is rise into incorruption. Matod pa niya, so ang resurrection daw kuno sa mga patay, gitanom na sa gitawag og corruption. Kanang mamatay gina siya, makorrupt yun na. Unya, matod pa niya, it is rise into incorruption. Mubanaw na siya nga dili na siya madunot. Kambot pasabot, lahi itong gitanom, mamatay man yun to, pero kung mubunga na siya, katuyong bunga mo, itong dili na mamatay. Kung tinuod yun siya mabanhaw diya kang Kristo, kaya nga naman, ilisan man siya lawas. Kanang lawas na makapahimot sa Ginoo, mabitaw na sa unahan, nag-ingon siya din sa verse 50, now this is, I see, brethren, that flesh and blood cannot inherit the kingdom of God, neither that corruption inherit into incorruption. Wanang gingon, sa 51, behold, I show you a mystery, we shall not all sleep, but we shall all be changed. Muna ilisan sa tadiri, kaya aron mabutan ta sa order. Muna ang ato ang groaning nga din, matod pa ni Apostol Pablo dito sa 1 Corinthians, chapter 5 ito, nga din, ang groaning yun tunay nato, nganong ni Anita din kay gusto yun tal, kaning ato ang mortal body, mailisan ni og life eternal. Muna iyang gingon dito. So, therefore, ang iyang protest for our rejoicing, nga makabaton ta og lawas, nga dili na madunot. Kanang incorruptible. Mo bitaw nang giingon ang mulahutay ra mo mamaluwas. Ya di ka mulahutay, maluwas ka ka. Mo bitaw na ang Ginoo nag-promise siya dunay tulo ka buok nga iyang giingon. Mismo ingon pa si Apostol Pablo, pabilin ka mo sa upper room. Ang si Jesus Christ una nagingon, pabilin mo sa upper room, for I will pour out my spirit upon you when you endured the spirit of life, kanang power. O nang dili na mahadlok ang mga apostolis, kay nga naman nagpabilin sila sa Jerusalem hamtod. Mo bitaw na akong panggot pasabot sa punong sa Ginoo, pabilin ta diri hamtod mabubuan ta aron dili na ta mahadlok. Kay nga naman ngo pa ni Apostol Pablo kay do na gay gi-order sa Ginoo sa matag tao, mo na ang iyang gi-protest kay mo na ang rejoicing sa usa ka tawo nga diin kita dili na mahadlok bisag moabot ning dakong kagubot. Amo na yang giingon kay kini atong lawas nga flesh and blood cannot inherit man the kingdom of God, so therefore ilisan din niya aron dili ta na mahadlok kini mga paghitabo diri nga diin kita matod pa niya diri sa pulos sa Ginoo kung nabasaan ang tuyog gyud ini pulos sa Ginoo nga magapatunta og pahulay. Kanang pahulay nga dunay rest, dunay peace, dunay quietness, and dunay safety. Ang makabatuntaan ng kalinaw nga dili ta mahadlok anang Great Tribulation sa tinulang mga tao na hadlok man ang Great Tribulation. Una ang mga magwawali aron sila magpadayon, giwalian sila og deceitful. Kanang mga pangilad nga pulo nga din ayala mo kabalaka kay kung maabot ng Great Tribulation i-rapture sa ka. Unya, heaven and earth shall pass away, but my word never pass away. Matuman jud bisan pa kanang jat. Nga din, there will be a great tribulation. Nga matod pa sa Matthew 24 verse 30 o 29, immediately after the great tribulation, the Son of Man coming, una pa moabot ang Son of Man coming at the clouds. O bitaw na usay, masaag mo kung maminaw mo. O bitaw na surtihan ta mo. Gilahi pa gani nila kanang gitawag rapture of second coming. Wala sa kabutan nga din. Kung wala tayo knowledge, walang ging kutob rata sa magpaabot na wala gyud tayo gitawag og guidance of the Holy Spirit. O bitaw ni bahala na kung sa ilang gisulti basta ayaw mo pag after anang rapture. Natural yun ang rapture. Sa gawin yun ta sa Ginoo kay mo na iyong promise. Dalon mata niya sa Mount of Olive. Ang iyang giingon ni Apostol Pablo lang kanang gitawag iyang giprotes aron kita magkabatong kalipay. Nga ato ning mabatunan kining order of man. Aba mo sa nang order? Kanang order gitawag na og church. I-charge sa tuwa ba? Nga kita mailisan yun ta. Wala ang meaning ang order diya sa Bible
daga na siya gitawag og charge, law, statute, muna yung gingon commandment, testimony. Ang meaning sa order is arrangement. Ingon pa sa dictionary. Ikadua, the condition in which everything is controlled as it should be. Nga kanang gitawag, the condition in which everything is controlled as it should. Munang i-order ka aron makontrol na ka ba? Say makontrol sa imo kanang dili na ka mahadlok. Ngano man, nabutang naman ka sa order. Ang bot pasabot, everything controlled na. Ang imong kondisyon, mo na igingon sa dictionary. Ang meaning sa order is arrangement. Na-arrange na ka. Mo nang giingon, giprotest ni Apostol Pablo, nga diin kita mabutang ta sa order. Nga si Kristo mo nang first fruit. O bitaw ta, nga sultihan ta mo, kita po gitawag ta og first fruit. Mo nang giingon, firstborn. Kanang una tang matao ba? Kanang first fruit, giingon sa Bible og firstborn. Kita na, kaba mong sanang firstborn, kani adto pa, mo nang mga magulang, mga iya sa Ginoo ng mga gulang, mga first fruit, mga firstborn, iya na sa Ginoo. Ang problema lang kay si Isaw, wa higugma sa Ginoo. Kay nga naman, si Isaw, wa nagunahuna sa iya ang birthright, nga diin siya magulang, nga unta ang magulang, maunay pasahan sa blessing. Unya kay ang inahan, gusto niya si Jacob, muna nga din si Jacob, wala lang, gitudluan na sa inahan, nga din ang hinungdan nga din si Esau, gibaliwala niya ang birthright niya, muna gikambyo niya sa kaon, kay gigutom man siya, isugo siya sa iyang amahan, muna gingon nga, importante kayo ng birthright as a firstborn, muna nga kita, ang pangutana lang sa tuwa ba nga kita mga Christian, are we a firstborn? Nahimo ba tang unang natao diya sa Ginoo? Nga which is, higi man lang tag silibrar sa atong pagkatao dis kalibutan. Wa kita na huna-huna nga kita na born again na kay Kristo. Sa diya nga kita gibautismo. Mo bitaw hinungdan nga kining order sa Ginoo nga diin kita mo rise up ta diha sa body nga maka-place sa Ginoo. Mo nang giingon niya, marveled not that you must be born again. Kinahanglan gayud nga ikaw matao pag-usab ayaw kay bulong ana. Ang uban man gud usahay baliwala lang ang pagkatao. Kanang bautismo mo na ang ato ang pagkatao. Mo bitaw na ingon dili sa verse sa 1 Corinthians chapter 15. Nga matod pa niya sa verse 29 na, else what shall they do which are baptized for the dead? If the dead rise not or rise not at all, why are they then baptized for the dead? Matod pa niya, sa ato pa, kung sa may nungdan na ng bautismo sa mga patay, kung ang mga patay dili na mabanhaw, kung sa may pulos ang pagpabautismo gikan sa patay, di ba kung bautismoan ka, ignore ka sa pastor, ginubong na ka, dili na ikaw ang nabuhi mo na mangantaw. It was a grand day when I was born again. Ang problema lang kay diin, ang ilahang imbis new creation na sila, ang ilahang gi-remember, ang ilahang pagkatao sa kalibutan. Mabita na sakit man tuod na kanang badlungon ta nga din, dili na ta magsilibrar sa atong pagkatao sa kalibutan kay ngano man natao naman ta diya sa Ginoo. Mabita nang i-deny na imong self. Mo nang usa ka tawo nga wa kabaw sa will sa Ginoo. Sabi niyo unsay will sa Ginoo? Kanang natao ta dili sa will of man, dili sa flesh and blood. Mo nagiingon dito sa 1 John o sa John chapter 1, o na basaw na ninyo na dito, dili ta natao sa will of man, sa blood, sa flesh, kundi sa will of God. Kanang will of God nga gibautismuhan ta, si Kristo namatay, nabanhaw, kita gibautismuhan, sama ra puta gilubong, mo nang nabanhaw puta. Aron mabutang ta sa order, kinahanglan kanang bautismo, matod pa ni Apostol Pablo, kung wala pa'y pagkabanhaw sa mga patay, so sa pa may pulos ang pagpamanaw, kanang pagbabautismo sa patay, kay kanang bautismo, mao man ang wingon man ng pastor nga ikaw bautismuhan karon namatay na ka sa sala.
Ni which is wakabaw siya sa sala. Sabi ni mo, mga Israelites, wakabaw silang sala. Pero ang pulo sa Ginoo, nagsulti kung isa lang sala. Ako, kabalo ko silang sala. Kung pasulti mo ko nila, kay gisulti na sa Ginoo, kay nabasahan ako na. Ang tinuod nilang sala, sabi mo, tulog ka buok lang yun. Wala nila tahura ang adlaw. Wala nila himaya ang balay. Labaw sa tanan, wa nila daiga ang mga sugo sa Ginoo, mga pulong. Mo bitaw na ako mingon ko, dalay ko jud ang pulong sa Ginoo kay nganuman siya nagsulti nimo. Makadaig ba ka sa pulong sa Ginoo kung wa kay nahibawan? Mo bitaw say maminaw ko sa YouTube tanan mga magwawali unsa na kung kulog ko pa paminawon. Wa na may lain ako paminawon kay kulangan man ko ang nakuha na lang YouTube. Mo bitaw nang gusto ko kay moabot man gud ang panahon nga wa na magwali. So basi kini akong pangitaon nga wali sa kuha. Kaya malingaw man ko, di na pumutanaw sa kong naong, maminaw na ko sa headphone ako. Ay lang ko tanawin ninyo kung naong, tinuod mag yun na, ang pastor nga tangit, di mo yun na, paminawon. Pero kung mga artista pang muwali, duol yun ang tanan mo eh. Bahalag dili na maong wali. Pero abi mo sa tinuod lang, ang Ginoo nagamit sa mga unhonorable things. Kaya wala na tahura mga buta. Para hindi mo balay na to. Ano man, aron ma-prove nga ang Ginoo, wala nagpuyo sa balay nga binuhat og tao. Ang gusto niya kanang balay nga kita nagtapok tungod sa pulong sa Ginoo. Wala to igsampayan ni hapit ni magduba sa tinuod lang. Wala gyud hinunguna sa Ginoo nga gibutang sa ako nga repiro ni kay ngano man ang hunahuna nako nga kita ma-build up na. Ma-establish na. Kay ngano man moabot na ang dakong kagubot. Gamay na lay kuha nga duha na ni. Katong una sa West Philippines sila nga to ang bantayanan. Ikadua na ako, kung yaging simana, nagsugod na ang gira ang Israel o gang Palestinian, mo na nga usan nato kabantayanan, pagdili gani na mundang, tibo kalibutan na, nagkuha na sa ila, nag-comment na sa ila, doon na nabadlog, doon na ni uyon sa Israel, doon na di gusto sa Israel, mo na nga girahon nila dong Israel, pero ambot kung kinsay mo muna, mo na mga Christian karon, we will stand for Israel. Ayaw mo stand sa Israel? Stand mo sa Ginoo sa Israel. Sila wa man gud sila nagbarog sa Ginoo nila. Gibiyaan sila sa Ginoo. Natural kay nga naman giprapisi naman ang kanang Israel. Mapukan jud na. Mawala jud na. Pero kanang yuta sa Ginoo dili na mabungkag. Kay nga naman mga namata diya mo man giingon niya mo na nga di natong tinguha karon nga di na unta kita maapil sa order. Kay matagtaw man gud ibutang daw na sa order. Mao na ang giprotesta ni Pablo sa tuwa kay siya matong ministro nga matod pa niya ang meaning sa protesta to express strong dissent or objection. Mao gyud na ang pagpagawas sa ligon gayud nga di gyud ko object gyud ko object ba nga matod pa si Apostol Pablo ni object gyud siya sa mga kalipay sa mga Gentiles nga dili sila makabaton na ng order. Kinahanglan gyud kamo mabutang sa order. Ma-change gyud mo na hangyo ni Apostol Pablo sa mga Israelites sa mga Gentiles. Nga diin kita kung ikaw di ka naninguha, si Apostol Pablo naninguha, wala kung di ka maminaw, ay lang po paningkamot din eh. Wabita na kay kita gisultihan ta. So therefore, maningkamot yun ta kay ang plano dahil ni Apostol Pablo nga kita makabaton sa atong kalipay. Nga matod pa niya, I protest by your rejoicing, which I have in Christ Jesus our Lord. I die daily. Kining I die daily, gamay ra ni nga pulong ha. Wa sila kabalong silang I die daily. Yang pakamatay ko matag adlaw, abi mo sa nang I die daily. Once nga mangayo kag pasaylo, patay ka na sa imong sala. Mo na hinumduman, di ba? Kung sa gingon niya sa 1 John 1:9, if we confess our sin, He is faithful and just to forgive us. Faithful ang Ginoo nga mo pasaylo nato. So therefore atong sala gipasaylo na. So therefore namatay na ta sala kay gipasaylo man ta. Mo na si Apostol Pablo ay dai dili nangayo gid siya pasaylo kanunay kay ngano man. Tabalo ka nga din ang tao makasala man gyud ni kanunay. Tanawa si Solomon. Si David. Unsa gihimo ni David? Bisan ang iyang mga secret fault, mga sikreto niyang mali, kamo na mo secret fault.
Ang giingon ni David, forgive me for my secret fault, Lord. Ang iyang prayer. Kaya nga naman, usay ang tao ba, ang ilang sikreto nga fault nila, kibaliwala lang, pero ang Ginoo nasayo dana. Kaka mo, against mo sa Ginoo, against mo sa pulong sa Ginoo, against mo sa gisulti diri sa pulong sa Ginoo, labi na ang nagsulti, mga pastor nga di na lang kumusulti. Nagustuhan ba